atong nadungog sa Ebanghelyo, o ang Ebanghelyo nagtudlo o nagsaysay kanato, may tungod kang Juan, kung kinsa gayud siya. Gipangutana siya sa mga sinugo, sa mga Pariseo, kung kinsa gayud siya. Siya ba ang Mesiyas? Siya ba ang Kristo? Siya ba si Elias, ang propeta? Apan ang iyang tubag, dili. Unang naglibog sila kung kinsa gayud si Juan, o nganong namunyag siya. Apan miingon si Juan nga siya mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan ngandamon ang dalan sa Ginoo. Mga igsuon, dinhi atong makita o atong masabtan kung unsay buot isulti ni Juan. Unsay buot niya ipadayag, unsay buot niyang itudlo kanato. Una, mingon siya, dili siya ang Kristo, dili siya ang Mesiyas. Ug ang tanan niyang gibuhat points out to Christ, not to himself. Ang iyang gitudlo, ang iyang gisangyaw, ang iyang gipangbuhat, nagpunting ngadto kang Kristo. Wala siyang kaugalingon. Ang tibok niyang kinabuhi, nag-andam, nagpadayag sa kamatuuran, nagpadayag kang Jesus, ang manunubos. Maunang mingon siya nga dili gani ako takos. Dili gani ako takos sa pagbadbad, sa higot sa iyang sandalyas. Si Juan nagpaubos. Nagpaubos siya sa iyang kaugalingon ug iyang gipataas si Kristo. Because he knows that he is not the Messiah. He is not Christ. Atong makita ang iyang pagkamapaubsanon. Usa kini kamahinungdanong pahinumdum kanato isip mga Kristiyanos. What does it means to be a Christians? Remember, we are not Christ. We are Christians, but we are not Christ. We are not the Messiah. Yes, mga Kristiyanos ta, pero dili ta si Kristo. Dili ta mao ang Mesiyas. Ug unsa man ta isip mga Kristiyanos, unsa man ta isip mga magtutuo sa Dios. Now, atong tan-awon si Juan magbubunyag. Atong tan-awon ang atong mahal nga berhen nga inahan nga si Maria, ug atong masabtan kung unsa gayon ang pagka-Kristiyanos. Atong makita ug masabtan ang ilahang mga panig-ingnan. Una, si Maria. Kagahapong adlaw atong gisaulog ang pangilin sa iyang pagkainahan. Bisan tuod inahan siya sa Dios, apan nagpunting gihapon ang iyang pagkainahan, nagpunting gihapon ngadto sa Mesiyas, nagpunting gihapon ngadto sa tumanunubos, ngadto kang Kristo. Karon si Juan gipadayag sa Ebanghelyo, wala magpunting sa kaugalingon, kundi nagpunting gihapon ngadto kang Kristo. Nagpadayag gihapon ngadto sa atong manunubos. Now, kung ang atong kinabuhi nagpadayag kang Jesus, nagpadayag kang Kristo, then we are Christians. We are truly Christians. Mga Kristiyanos gayud kita. Ang atong pagka-Kristiyanos, dili lang tungod kay kita mga binunyagan. Dili lang tungod kay kita gibunyagan, dili lang tungod kay aduna tay papel nga nagpamatud nga kita mga Kristiyanos. Daghan kaayo nato nga mo claim nga Kristiyanos. Daghan kayo nato nga moingon, I am a Christians. I am a Christian. Proud pa kayo nga moingon Kristiyanos. Pero time sa, what does it mean to be a Christian? Unsa man gayon ang pagka-Kristiyanos? Ato bang nasabtan ang atong pagka-Kristiyanos? Di ta manghinambog nga kita mga Kristiyanos apan kusog tang mangdaot sa ato isig katawo.
Kay si Kristo dili ingon ana. Ayaw pag hinambog nga Kristiyanos ka, apan malimbungon, kusog kang mamintaha sa uban, bakakon. Tungod kay dili ingon ana ang atong manunubos. Dili ingon ana si Kristo. Makaulaw nga kita mo claim nga Kristiyanos, apan atong kinabuhi sukwahi kang Kristo. Sukwahi sa gitudlo ni Kristo. Ang tinuod nga Kristiyanos nagpadayag kang Kristo sa pulong o sa buhat. Again, we are not Christ. We are not the Messiah. We are not the Savior of the world. Ug hinaot unta nga ato kining masabtan. Dili kita angay manghinambog nga kita Kristiyanos kung ang atong kinabuhi sukwahi sa mga gipakita ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan. Kita mga makasasala, kita nang ginahanglan sa Ginoo, kita nang ginahanglan sa kaluwasan, angay tang magpaubos. Ug angayan kitang manghinambog kung ang atong kinabuhi nagpadaya gayud kang Kristo. Kung ang atong pulong ug buhat nagpakita gayud nga kita mga Kristiyanos. Kung atong gipuy-an ang iyang makasuguan dinhi sa kalibutan. Muna unsa may atong angay buhaton? Atong buhaton mao ang pagdawat ni Kristo. Ato siyang dawaton diha sa tungtag sa tagsa ka kinabuhi. Usa may but na ako ipasabot nini. Dawaton nato ang iyang mga pulong. Dawaton nato ang iyang gugma. Dawaton nato ang iyang pagpasaylo o ang iyang kaluwasan. Kung gidawat nato si Kristo sa atong kinabuhi, din si Kristo usab ang atong ihatag ngadto sa uban, dili ang atong kaugalingon. Kung naa si Kristo sa atong kinabuhi, madaya gayud kana diha sa atong pagkinabuhi ining kalibutana. Ug ato siyang mapakita, ato siyang mahatag ngadto sa atong isig katawo. Usahay man gud, malimot ta sa atong kaugalingon. O diya sa atong kalimot para nato tungod kay kita mga Kristiyanos, sige tagsimba, sige tagampo, etc. Tag-as na kayo ta og pananaw sa atong kaugalingon. To the point nga manghusga na ta sa atong isig katawo. To the point nga maghukom na ta sa atong isig katawo. Tan-aw nato limpyo ta. Tan-aw nato perpekto na ta, etc. Then, this is not a real Christian. Dili ni tinuod nga Kristiyano. Tungod kay si Kristo, iyang giduol o gihigugma ang mga makasasala. Iyang giatiman ang mga masakiton. Iyang gipanalipdan ang mga kabus. Iyang gilabanan ang nangita ug hustisya. Apan kung kita puros pangdaot sa ato isig katawo, kusog mo judge sa ato isig katawo, kusog mamintaha sa ato isig katawo, malimbungon, din siguro angay tang mamalandong pag-ayo sa atong kinabuhi kung tinuod batang mga Kristiyanos. Kung mao ni atong kinaiya, din angay tang mamalandong pag-ayo kung naa ba si Kristo sa atong kinabuhi. Mga igsuon, si Juan nga magbubunyag, nagtudlo kanato karon kung unsa gayud ang tinuod nga Kristiyanos. Og hinaot unta nga ato gayong mapuy-an ang atong pagka-Kristiyano. Atong mapadayag si Kristo diya sa pulong o sa buhat. Atong dadon si Kristo ngadto sa tuisig katawo. Sama kang Juan nga magbubunyag. Gipadayag niya si Kristo diha sa katilingban, dili ang iyang kaugalingon ang iyang gipadayag, kundi ang atong manunubos.
Si Juan, nahimong sikat, nahimong inila, apan nagpabiling siya sa pagkamapaubsanon. Kinasayod siya. Nga pinadala lamang siya sa Ginoo. Instrumento lamang siya sa Ginoo. Busa makaigsunan ko da ni Kristo, pangayoon ta ang tabang ni Juan nga magbubunyag. Pangayoon ta ang tabang ni San Basilio o ni Gregorio nga sila usab makahatag ka natog paningingnan, makadasig ka nato. Pinaagi usab sila pagpaningkamot nga ilang mapadayag si Kristo sa pulong ug sa buhat, diha sa katilingban, diha sila makaigsuunan. Ug sa atong pagpadayon santos nga Eucharistia, mangayo kita sa dugang kadasig, dugang kalig-on, ug paglaom ngadto sa Ginoo. Nga bisan pa man taliwala sa itong mga pagsulay ni kinabuhia, bisan pa man nagsagubang kita sa magkalisod o mga problema sa kinabuhi, ato gihapong mapadayag si Kristo ngadto sa isig katawo. Ato gihapong mapakita si Kristo ngadto sa itong mga kasilinganan. Again, mamahimot ang bakakon kung maingon tang Kristiyanos ta, apang atong kinabuhi sukwahi sa mga pagtulunan o kasuguan ni Kristo. Mamahimot ang bakakon kung kita mga muklaim na Kristiyanos ta, apan sa itong kaugalingon, wala ka na makita. Mamahimot kitang bakakon kung bisan anaa ta sa mga kasalanan, bisan nasayod tang anaa ta sa kahimtang sa sala, apan padayon ng gihapon tang mukalawat ngadto kang Kristo. Mamahimot ang bakakon kung bisan nasayod ta nga naulahita sa santos nga Eucharistia, apan mulinya lang gihapon ta aron mga lawat ta ngadto kang Kristo. Muna makaigsunan ko da ni Kristo, atong seryosohon ang atong pagka-Kristiyano. Kung mituo ta sa Dios, kung mingon ta higugma ta ni Kristo, din atong tumano na, atong seryosohon na, atong na ipadayag sa pulong ug sa buhat, aron sa ingon, sama sa mga santos, kita makaangkon usab og dakong luna ngadto sa gingharian sa langit, ug ilhon kita sa Dios nga iyang mga anak. Hinaot pa unta,